oras sa aming kamatay. Amen. Siya gipasaligan sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Sa pagdala sa mga ginikanan sa bata nga si Jesus ngadto sa templo, ang bata gikugos si Simeon ug nagpasalamat siya sa Dios. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong gisaad,